Hello mga mamski! Ang atong buhaton karon is magluto ta og binisayang gulay. Kanang binisayang sinabawan nga gulay. Sa iban ang tawag ani is sinabawang utan. Okay, mauning atong mga main ingredients. Kani siya ang atong tag-as nga batong. Taas pa sa imong gugma. Kani siya, kani ang makapalami sa atong sabaw, ang luya, gamit nato ang dahon. Ug kani siya papaya, alugbati, ug malunggay. Ganas nga pula, pampataas sa inyong mga dugo. Ug kana siya pampagwapa pod na siya. Ug kaning okra. O kaning okra. Kani nga itong mga herbs, mao ni siya. Small onions na siya. Sibulin ang tawag anak sa mua. Kani siya mao ni ang tanglad. O kani sibuyas na pataas. Pataas ng pataas. Pati mga presyo ngayon sa gulay, pataas ng pataas. Kani siya atong siling haba-haba pa sa imong elong. Okay, mao na siya ang atong main ingredients sa pagkakaron. So, magulat-hulat lang sa takadali, samtang ato ning panghiwaon, magpabukal ta og tubig. Mao ni siya. Kana gapabukal ta og tubig. Para na siya sa atong sabaw. Okay? Okay, mao ni siya ang ato mga hiniwa nga mga gulay. Nga ato na siyang gipang hugasan para limpyo gyud siya, para dali lang nato siya maluto, mabutang sa kalaha. Okay, mao ni siya ang tangad. O kani siya dahon sa luya. O mao ni. Unahon nato ni siya mo ibutang sa atong kalaha nga nagbukal sa gugma para mulami ang atong tubig. Okay. Unahon nato pagbutang. Okay, ang atong kalaha bukal na siya. Then, ang next is atong ibutang ang mga kahit ng mga gulay. Now, natubutang kanisiya. Then, ang mga bato. Ug kanang papaya. Mao na siya ang mga kahit pa sa mga gulay. Kinahanglan maunigid na siya kalusaw. Mga mamski, manin siya, i-double check na to ang atong niloto. Kanina, bukal-bukal na gid siya sa kalapit. Ano siya, kita maluto ang atong bato, ang atong papaya. Ubanan sa atong mga gipabutang ang malamas para marami ang atong lasa. Ang atong sabaw. Okay, takluban lang sa nato na siya kay wala pa ni bag-o ang iyang hitsura para maluto. Ato sang silipon ang ato mga remaining ingredients. Okay? At kani sila nga mga ingredients, ipaulahi lang nato ni siya ug lunod sa atong niluto. Kay dali lang gid ni siya maluto. Kani siya. Kani ipaiwit lang gid nato ni kay dali lang pud ni siya maluto ug maglaway-laway pud ni siya. Kanang maglaway-laway lagi. Lang gid na siya maluto. Ang atong panimpla mao ni siya kaning asin o kaning pitsin para mulami pagyud ang sabaw sa mod. Pwede po dugdi na ta mo gamit og pitsin, asin na lang. Naara sa ato kung say ato mga panglasa. Okay, mga mamski, ato nang sulihon ang atong niluto. So, luto na ang atong bato ug atong papaya. Ato nang ilunod ang atong uban pa nga napili ng mga ingredients. Unahon nato sa kani. Kana siya. Unahon nato ang atong okra. Sunod
ipaibabaw nato ang atong ganas. Ug ipaibabaw sa nato ang atong alugbati. Ug ang atong malunggay. Ang atong timplahan ug asin. Then, atong pampalasa. Bitchin. Numerang bitchin, ha? Numera atong bitchin. Lumayong lang sa. Okay, atong takloban para maluto na gito siya. Okay, mga mamamski, atong tanawin ang atong niluto kung pwede na ba natong kaunon. Okay, so kaya na siya, luto na siyang tanan, pwede natin siya haunon. Pwede na nato siya higpon ang sabaw nga sobra ka tamis. Ato na siyang i-transfer sa atong butanganan. Na siya itong butanganan. Kani siya best partner siya sa gamos. Nga subrigit ka violet pa ang siya gamos nga ngisi-ngisi. Okay, ato lang sa buhaw na itong niluto. Okay, mga mamski, ato na i-transfer ang atong Okay, ila-ilang na itong atong sabaw